What's up guys, mga comments, kumusta? No, dali na sabta sa lahi nga video karon. Kita sa kining atuang mga places diri sa Cagayan de Oro kay nay mga place sa Cagayan nga sada day siya atuan. Maglaglag lang ta karon guys, pasensya kayo kay wala kayo ko nakahimo og video last week. This week last week kayo. So wala kay ko nakahimo og video. So sorry, but sa karon lang para lang po sa mga request nga asa daw kuno mga lugar nga mga places nga pwede natong lagan. So i-tour ta mo guys, okay? Mag-tour sa takaron, maglaglag sa takaron asa dapit nga mga places sa lugar sa Cagayan de Oro nga pwede natong lagan. Labi na gabi daghan kay siga-siga. Na nindot kay tanan. Nindot kay tanan. Actually di man ko lagan guys. Kuan ra ko buutan mo nga klase nga pagkatao. Charla. Pero karon lang gyud pud ko maka-ato-ato mga lugar nga pwede na kong laagan di ay pwede ra. Maguban kasi mga friends, uban kasi mga barkada, mga uyab gyud daghan kasi tanan. Uyab ug uban pa nga mga kauban, okay? Asa ni? Ato ni atuan. Before that, please subscribe to my videos. This watch. Para sa to mga updated nga mga videos for more videos akong ipang-upload, okay? So, tara ta! Maglaglag sa ta guys. Pasensya sa kayo kanila sa nga video ako himuon karon ha. Maglaglag lang sa gyud ta, tour lang sa gyud ta. Pero mura tag Dora karon. Dora the Explorer. Okay mo. Ato na ta guys. Okay, here we go. Laglag na ta guys. Oh yeah. Food park. Food park, di ba? So pwede po sab mo maglaglag din kung gusto mo magkaon-kaon, gusto mo magmuni-muni po sab with your barkada. Or gusto mo magsigig tabi-tabi lang mo ng mga barkada nga dugay na mo wa nakita. Di mo nindot gyapon yung mga kaon. Restaurant. Dinhi sa Cagayan de Oro, perting daghana kay sa mga restaurant. Daghan po kay kayo mga food park karon. Dinhi sa syudad muna nga mamili ka lang asa dapit. Either sa mga place nga dito sa daghan ubog-ubog. O daghan ilimnon or dito sa mga place nga siga-siga ang suga or dito ka sa place nga medyo murag kanang dili kayo daghang mga tao or mingaw. Oh, just let me that clock keeps ticking like a metronome and my thoughts keep telling me to get me home but my balls keep telling me to let me oh no and my thoughts keep telling me to get me home but my balls keep telling me to let me oh just let me. Dire sa pertingit-ngita. Ito rin sa Coastal Road area. Coastal Road area din sa Gusa. Dili mo makita ang mga view, ang view sa dagat. Pertingit-ngita kayo, wala man gud kayo isuga dinhi. Ang imo na lang makita dinhi, imong kalimutan. Ang imuhang suga sa mga sakyanan, sa cellphone o ang mga suga nga nasa building tuaso sa baybay. Mura na imong makita. Ngit-ngit kayo pero daghan kay galaag dinhi. Daghan kayo mga grupo, mga maguyab, kasagara, maglaglaag dinhi para manghasik sila ng lagim. So muna siya ang kining lugar sa Coastal Road area, di ba? Dili kay sa tsada nga place pero pag ngit-ngit siya makita nimo kasi-kasiga ang suga dito sa unahan baybayon. So makita nimo ang view sa mga gasiga-siga nga mga gasilak-sidlak na mga suga. Dili pod usahay maghimo og mga dautan ang mga mag-uyab kay ngit-ngit man kay siya. Diba? Mall. Dayon. Taka na, mga mall. So
So pasagara mga mall po sa muni ang siyempre laglaagan sa to mga igsuunan des Cagayan de Oro. La sore-sore lang gud, sore-sore. Abi nimo mo palit, dili dito mo palit. Diba? Sentrio kasi nakasentro yung puso ko sa iyo eh. Kaya sentrio. Ako example, ang park din sa Sentrio. Pindot kay siya. Muna nga bisag ka ng wa kay kwarta, maglaglaag ra ka diri. Tampay na ka diri. Muna siya. Siyempre kung gutomon ka, kinahanglan ka mo adto sa restaurant. Kao lang ka sa restaurant, okay? Yung ka ginawa. Kinahanglan ko oxygen. Yung ginawa. Pangutaan na ba? Ngano ka ha? Sa pen shop, wala yung mga ballpen. Ganon, no? Wala yung mga ballpen, puro mga sinina. Pero pen shop. Sabi ni mo, kung gikapoy na ka sa imong trabaho, pag-rest pod, sahay padalagsa sa usa ka mall na ginay prutasan, pero abi nimo kini prutasan na mangga na, mango na mura na yung mango nga mga sinina. Kapi nga mango na prutas ka unon mo na siya, mango ka sinina. Okay guys, kung gusto ka og kaning nga mga park kini nindot siya nga park mga igala, Gaston Park. Ha. Nindot kay nga view. Most of the time when these people be talking, I don't even hear them. Dili ka makakita og kining kahoy nga kasiga-siga. Kuyaw kining nga kahoy magsiga-siga mga igala. Na syempre dali sa Gaston Park, ang sentro niya mao ang kining gitawag nga fountain na siya. So magkolor-kolor na ang fountain, kinama siya nasa isuga sa ilalom diay. I tell these bad bitches, accolades, got And real here we soul. go. Nasabtar rin karon sa ato ang usa sa mga agianan sa kadaghanan, ang Divisoria. Divisoria. Uyag ba kayo? Okay, that's all guys sa ato ang mga naibalan karon ato nga pwede natong laagan diri sa syudad sa Cagayan de Oro. Actually daghan pa man kayo. Basig namoy nahibalan din na nga medyo murag sosyalon. Pwede ra po ninyo i-comment sa ato ang comment box, okay? Just comment down below asa nga lugar o sa nga place din para ato natuan, okay? Kada na sa ato nga itong ginaadtuan karon ang kaya natong laagan. Pur beta pur. Pur. Ito mga guys, salamat kayo sa inyong pag-watch and thank you so much. Please subscribe, Mencubs Production, and syempre katong gusto magpa-shout out, just comment down below sa inyong name, dayon i-shout out mo next na itong video karon medyo murag bigis sa kayo, okay? Salamat, bye. Hello mga comments, what's up? Hello guys, hello.